Daghan kayo mga nindot nga pagtulunan ang makuha nato sa mga pagbasa og sa ebanghelyo karong Domingguha. Pero ganahan kong musugod sa pagpamalandong niining murag murag kontrobersiya nga pagkasulti ni San Pablo. Ningon siya diri, kay kun huyang ako nan lig-on ako. Kasabot mo ana? Kun huyang ako nan lig-on ako. Wa mo kasabot? Pintason. Ingnan lang gungwa gud. Kay pariha bitata, wa ta kasabot. Wa may usa na to ani tingaling magkasiguro. Ang aning ako bana-bana ra sa ding ako. Kamong mga ginikanan, hay may lig-on ang ginikanan o ang anak? Ginikanan. Ay may lig-on ba? Lig-on. Ginikanan o anak? Labi na gyud kun ang anak bag-o pang natao. Hay may lig-on, ginikanan o anak? Kusga? Ginikanan. Kana. Unya, hay may mas dali nga makadiktar ang bata o ang ginikanan? Kanang batang bag-ong natao o ang ginikanan? Ang dali bang makadiktar ba? Kana bang sundon gyudayon? Ang bata. Tanawa ko na bisag kaadlawon mo tig-ik ng bata, mata ginang ginikanan. Di pa sa to pa strong kay siyang voice. Ngano man huyang manggod. Hay may kugoson ang bata nga gamay o ang ginikanan? Ang bata. Tanawa. Di ba? Yahay kay siya, kugos-kugoson god. Siya ay mo diktar. Nya og dili pa gyud mohunong, di siya kauyon sa pagkugos, iya pa ginang hilak-hilakan, isayaw-sayaw nas ginikanan. Nya di pag siya kauyon kayo, iya pa ginang hilak-hilakag maayo, mo tig-ikid siya maayo. Isayaw, kantahan pag ina, bahalag yabag ang tingog. Mukanta gyud. Nya mo hilom ding bata, mingon kana ha, ayaw gunong ha, ayaw gunong. Magsigilan nag iyong ginikanan, kalami yung ilabay ning bata, kalami gyud kapoy ba king lawas nako. Nya inigbutang na sad nimo ngadto, di sa dangatag 30 minutos, tig-ik na sad. Asus lami apat yon lagi. Awa ko kasuayan nga ako'y anak, sige tuosan mo. Nga nakasuway manggugong ang akong maguwang pagpanganak sa ilang panganay, nagtipon pa mi atog puyo. Ana, nga ako may nasunod sa ilang higdaanan, ako mang kwartong gamay. So kada tig-ix bata, ako gyud magsagubang kanang iyang kamagwangan. Nya li ra ba kayo, di ra ba hilak na ordinaryo? Kana yung inig ka alas 12, ngaris alas 2 kaadlawon. Kana yung murag magwakwak ang tingog ba? Kadto ang mugwakwak. Wah, magana ba? Kadungog man tingali to ron. Ako man ang pag-umangkon nga kamagwangan. Hapit naman sa natingay siya mga anak, ambot lang. Magwakwak ang tingog Naku sus, mao da ini ang maminyo. Sugod ko ka-discourage ato. Ay pag magpari kay wagi magwakwak, sige suway mo dagwakwak, ingno day mo pare, hilo mo ha. Ang saba niya kanatog ang pare. Awa na. Akin sa may kunoy huyang be, ang parishioner o ang parish priest? Kinsay huyang? Ito ba? Uy. Di ba sa authority ba kinsa may huyang, kamo o ako? Kamo. Wa di mo kay bawo ana. Mao na inigpundok ninyo dinhi, mo gawas gidang pare aron mo misa. Ngano man, naanaman mo. Pero gwa mo moingon ang pare, ay salamat way tao. Salamat in tao. Tuog kog maayo ron. Pero naa mo, pader na ana. Nanang minatay pader. Ang lami biyay katugoy, lami apat yun ang minatay. Ano masaling ni abot, masaling siya ng oras. Huyang ba? Ang huyang ligon. So ang pasabot tingali ni San Pablo, in relation sa Ginoo, kung magpakahuyang ta, dali tang paminahon sa Ginoo. Kana bang muratag bata nga bag-ong natao, muratag bata nga masuso at tubangan sa Ginoo. Dali kay tanyang paminahon. Sa unang pagbasa ang Ginoo naglagot sa mga taga-Israel.
Ngano man, gahi kay mga ulo, tiga, musupilon, musukol. Motong gipadala niya si Propeta Ezekiel, pero iyang giingnan, bantay ha, kay diigid ni sila mutuo nimo, pero sultihi sila, mutuo mog sa dili, mauni ang gisultis Ginoo. Gahig ulo. So ang Ginoo day maglagot, kamo maginikanan kanang imong anak nga dalaga gud ingana or ulitaw nya kana bang magpaubos ra gyud ba, ma unsa may imong isugo nako ma, buhaton gid niya. Og unsay pangayoon ana, imong balibaran o dili? Hoy tubag mo Dili. maglisod kag balibad oy. Kung kusog kayong magpaubos nga na nimo nga murag mosunod gyud imong isulti, maglisod jud kag balibad, pero kana ganing anak nga tanan nimong isulti supakon, pagkalami ang isod ug balik sa imong tiyan. Makaingon ka blamian nimong lutuon dong oy, nya kanon og balik. Ano? Oh. Kadungog mangugos akong mama ana. Sa una kami ba mga siaw man kay may ingos mama, taguron ta moron ibalik ta mo sa akong tiyan. Magsige sa kog ingon dito galuhod ko, gisigihan kog latos ba. Magsige sa kog ingon, tagura. Pasudlan. Magsige kog ana sa kong una-una, labi nagsige na kog kaigos latos, magsige sa kog ingon. May magakoy gasugo anak ko diri, may magakoy gasugo anak ko diri. Kasuway mo anak kana bang sigan taglatos niya mahimahayan nita, hibaw pa ko nga perti day ninyong mga buangab, hibaw pa ko nga mao day na inyong makinaiyam, may pagwata mo pagkatawa, may pagikumot mo diri sa akong tiyan, mag-anana mo tos mama. Ako sa sige ingon, may pa. Pero di na ko ipakita magsikog duko, may pa. Kabantay mo anang na inyong anak inyong latuson magsig duko, gasigi na nagpanunglo ninyo. Pero kanang tao nga kusog kay magpaubos, kanang murag huyang kay siya ba atubangan nimo nga murag ikaw mo ay naghandle niya, pastilan. Mabta na sa una kanang naamjud koy uyab sa una no, naghandagan man to. Kanang yung igdayong dulhugon og jotay ang daan ba. Bisan kog sayon nagog kayo, nya mingonin pakupta tabi. Hasta lipayan ako kupot. Kupot dayon. Ganahan kay ko ana. Pwede palang kasapnayon ana. Pero kana ganing astig kay kapag kababay lami abiyaan ay. Kana ba yan? Kupot ta, may magdi ko kamawanim. Ligon pa magikon nimo na kung may ratag maligid ka. Kana jong mo kupot nindota paminaon. Di mo nindotan. Ang madre gani mo kupot ngin ako sa pader. Pakupta ta pader kay sakit na kong tuhod. Tiguang na day. Mao na. Ang kanang huyang ato ginang tabangon bisan sa atong balaod kinsa magigitagaag dakong pagtagad ang PWD, ang mga senior citizens. Bisan karon sa pamakuna ni atong pamakuna ba, ako nabakudahan naman ko dito ko gitipon sa senior citizen. Kay naong sa nako makaluluoy naman sad. Na nga dito ko gitipon. Ang daghan to ga wheelchair, naigi alalay nga maglisod naglakaw. Ako pa der pabaksin ko nako. Ako tan nakatiwason naman kay siya, pabaksin pa man. Na kay ato ginang tabangon. Napay mo kalit og ubo dito sa kong luyong. Hagak-hangak ang kaning tingog ba. Nya mo kalit lingi sa ko nako, baksinan pa din unahan ni dia. Baksinan yun. Kaya nga naman, huyang. Mao na, importante kayo nga mahimutang huyang atubangas Ginoo matod pa ni San Pablo. Kay kun huyang ka, sapupuhon kas Ginoo. Kung ang iyan ang kamot mo'y nagsapnay nimo, bisan ang yawa, dili makahilabot nimo. Muna diha man ko sa formator man ko sa mga seminarians sa SPFY, Spiritual Pastoral Formation Year. Anha diha namo tudluan ang mga seminarista apil sad mi nga mo journey Manila unsaon nimo pagdeal ang imong emosyon, ang imong mga kahuyangan. Kani bang giingon ni San Pablo nga gibutangan kog sakit sa sa yawa aron dili ko magpagarbo. Katulo ko na ngayo sa Ginoo nga iya ning kuhaon, wa niya kuhaa kay ningon ang Ginoo, ang akong grasya igo na kanimo.
Unsa man ang meaning ana sa among pag-translate sa pagtudlo sa mga pariunon? Among ingnon sila, Brad, ang kuna gyud unsay imong kahuyangan. Uning ba? Ang kuna. Ako mo angkon man gyud kong dali kong maibog og babay. Muna ay gimog paduol nako. Ni ako sad maningkamot sa kung di ko magpaduol. I should establish boundary. Kay kung why boundary, patay ko. Kay bawa man kong huyang ko. Nya kada sad nako ampo, kada nako rosaryo, kanunay ni nakong hinumduman, inigmatan nako ikabuntag, inigampo nako, Ginoo tabangi ko karong adlaw, huyang baya ko. Lain sa nakong kahuyangan, dali kay kong masuko. Perfectionist kay ko. Kay naanad ko atong latos ni mama nga kanabang gamay sipyat, hapak dayon, wa gyud allowance ba nga masayop. Muna naanad sa kuana nga murag di ko kahatag og allowance nga masayop ang akong isig ka tawo. Bisag kama og period, maglisod kog hatag allowance ana. Muna akong hangyo ang Ginoo nga mahimo sad unta ko bisag mutudlo ko ani, mahimo sad akong dili kayo istrikto og basukanon. No mo na karon hadlok kay sila. Pero naningkamot sige jud kog ampo ana. Nya ingon ang Ginoo pagpakahuyang lang, dawata lang yun, nahuyang ka. Doon na gawin niingon ako pagsuod na kong seminaryo kay 40 man ginako ka. Kana bang istrikto gyud ba? Nganlan jud kog tigre sa akong mga kauban. Aktibo ko simbahan pero tigre sa kay kustanan. Kausagod mga 1992 gibiyaan ko kustanan akong kaubas choir. Biyaan ko ako na lang usa gabaro ingon na kadaghan akong choir nga kuyog. Gibiyaan ko ako rato mga igagaw kasagaran. Ang nahibili nang ako na lang tulo ka igsuon pulos laki, upat mami kabuk laki. Kami mo'y nanganta dito. Hindi man sila kabiya, kaya ako may breadwinner sa among pamilya. Biya mo, wa mo'y kaon, mga buanga mo. Pero katong dili sakop sa akong pamilya, gibiyaan ko Gibiyaan ko. Nya pag humandang tag mga duha ka buwan nga wa na gid sila ni balik, nagsuwat ko nila. Mga 30 sila kabuk akong gisuwatan. Nibalik ang suwat, mga 20 kapin kabuk suwat ang reply. Akong unang pangutana, mubalik pa ba mog serbisyo sa choir? Ang tubag, dili nako. Nya doon naman ko gibutang, ngano man. Ingon dahil lang tubag kasagaran, amo to, bato magkopyahanay, kay pupariha magtubag. Di nako mubalik sa choir, kay kada nako kakita sa imong naong nga kusmod kaayo, di nako kakita Ginoo dihas misa. May pagmusimba ko nga wa ko dihas choir, kay makakita pa ko Ginoo. Pastang hilak nako ato. Mura kog ilipante nga nahilis, kaluoy day nako. Purti na kong paningkamot, nagtuo kog bilib kay sila nako. Purti naman din nilang lagutan nako. Ambot ka mo karon nga nagsimba dinhi, wa ba ka mo magsigig ingon nga kanusa man imo biya ning pariya, kanusa man imo biya. Ambot ang mga liktor, ang mga sakristan, wa ba ka magsig pangandoy, mamatay na unta ning pariya, makubid unta ning pariya. Ambot lang, wa ko kibaw wa ko kibaw ana, pero ako lang pasiplatan ilang mga naong na ay pipila nga hait kay tinan-awan ako nga smiling, no? Smiling. Arang-arang in town. Mauna, niya purti na ko itong hilak pagka 1992. Pagka 1995, nisod ko sa seminaryo, doon nag-iusa nga nasayod sa akong kabuang, sa akong batasan ba? Na kining ingon ani bitaw? Niingon gyud nako, ikaw, nisod kag seminaryo, inig kapari nimo, usa kas batuunon na pari. Usa kas petisyonan sa mga parishioners anang imong batasan. Moto purti na kong ampo ros Ginoo in taon di unta ko batuon. Bahalag i-post lang ko sa Facebook ay lang taon ko bato. Dili unta sila magpetisyon nga papahawaon ko aning parokyahan. Huyang ko Lord, huyang ko. Mo ginay sige na kog sulti, huyang kay ko. Ana. Nya, mo petisyon mo nako. Nag-express bitaw tas atong kahuyang dinhi nga wa gid tay mahimo kay pandemic ron, naatay daghan nga ayuhonon sa simbahan, naatay daghang usbonon, naatay daghang i-improve ana.
Kaluoy Ginoo tungod sa atong kahuyang daghan kay nibati nato karon. No? O tanawang atong simbahan, nindot na. Tungod dis atong kahuyang, salamat sa mga mibati sa atong kahuyang. Nya kay mibati mamos among kahuyang, gisangpit mos Ginoo, nindunit man mo, bubuan sad mos Ginoo sa iyang naghingapin nga grasya nga maoy gihatag ni Kristo ngadtos katawhan. Wa man siya dawatas iyang mga silingan kay tungod sa iyang kabati o background mao sa to iyang kahuyangan, ani ngadto siya sa laing mga balangay ug didto niya gibukbo ang iyang mga milagro. Didto sa iyang kaugalingong mga lungsod nga wa mo bati sa iyang kahuyang, wa mutabang sa iyang kahuyang, wa sad ibukbo ni Kristo ang iyang mga milagro. Muna karon kita magpakahuyang tas Ginoo aron bubuan sa tanya grasya ining healing bahin ining atong COVID nga giatiman karon. Di ta magpagarbo nga kamao ta ani. Hangyoon nato ang atong mga politicians dinhi sa atong Pilipinas, mga leaders magina sila, ayaw na mo pagsigig away, ayaw na mo pagsigi og silusay. Magpakahuyang ta. Ayaw na mo pagsigig dinautay. Magpakahuyang ta kay porti na natong lubugas utang dinhi sa Pilipinas. Aron tabangan tas Ginoo nga tinuod tang makabangon, kinsa may tabangan niya ang mapaubsanon nga mohangyo, Lord, wa mi mahimo kun wa ka. Dili kay magpagarbo ta, ako ang gamhanan, ako ang gamhanan. Maglagot ang Ginoo ni ana. Ug way Ginoo, wa gyud kausaban ang atong nasod, ang atong katilingban. Di gid ni mabag-o. Wa say COVID nga maayo, punan panigdaing mga variants. Ana no? Manindog na ta mga huyang.